We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Sugod sa Agosto 1, ang Mandawi City usa si paubos sa mas striktong Modified Enhanced Community Quarantine. Nunot ni ini apilar si Mayor Jonas Cortez sa IATF aron dili idayon ang pag-usab sa syudad sa quarantine status nini. Epekto sa ekonomiya o panginabuhian sa mga residente. Gikabalakan. Giingon nga minus lang ang case fatality o admitted patients. Ang report ni Nico Sereno. Sa recommended quarantine classification sa buwan sa Agosto, lakip ang Mandawi ug Lapu-Lapu City sa ipaubos sa MECQ. Duha ka ang kini nga mas taas sa karon Modified General Community Quarantine o MGCQ. Nasurpresa si Mayor Jonas Cortez sa maong sugyot ug nakapangutana kung unsay gibasihan niini. Sa datos sa Project Balikbuhay, ikumpara sa Tri-Cities ug sa Cebu Province, labing menos ang Mandawi kung admitted COVID patients ang hisgutan. Sa case fatality o nangamatay, labing gamay sab sa Mandawi. Matod sa mayor, sa mga dagkong ospital sa Mandawi, mayoriya sab kuno sa ilang mga pasyente gikan sa probinsya ug sa Cebu City. Ang ospital wa nay pilion. Mao na nga unfair na nga ako lang unta datos ang basihanan. Actions and decisions must be data driven. Napadala na sa mayor kagahapon ang ilang apelasyon sa IATF nga ipabilin ang kasamtangan nga quarantine classification sa syudad. Suma pa, dili kasugakod ang ekonomiya kung mag-MECQ ug daghan ang maglisod sa pagsira sa mga negosyo. Ang Mandawi ug ang magkuan ta sa strict fully implementa sa MECQ. No? Way public transport, asa man agi ang mga taga-konsolasyon. Ngadto gikas Bugo, no, Konsolasyon, Liloan, Danao, Compostela. Malaumon ang mayor nga paminawon sa national ug regional IATF ang ilang hangyo. Economy nga ma-isolate na to ang Lapu-Lapu ug Mandawi. Ang Lapu-Lapu being ang atong airport na asa Lapu-Lapu. Ang Mandawi mo'y corridor sa Metro Cebu. Nang Mandawi mo ay nag-host sa mga production kuan sa mga essential goods. So grabe og impact. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. 28 anyos gabay nga nagpositibo sa COVID-19, nakabsan gyud siyang kinabuhi sud sa ambulansya kay puno ang ospital nga gidadaan ni. Samtang mga pampublikong sementeryo sa sentros Dakbayan Cebu puno na usab. Ano ang report? Gibutyag ni Konsehal Dib Tumulak nga unang gi-confine ang 28 anyos nga babae sa hotel nga gihimong quarantine facility bisan og symptomatic sanglit wa nay available rooms sa mga hospital.
Apan mi grabe ang iyang kahimtang nunod sa pag-ubos usab sa iyang oxygen level hangtod na nawag sa EOC nga maoy niresponde. Sumapa sa hotel facility palandaan nawad-an na og umoy ang babae og dali nila kining gidala sa duol nga private hospital sakay sa ambulansya. Apan gibalibaran sila kay puno na ang tambalanan. Suma ni Konsehal Dave Tumulak, wala pa mabakunahi ang pasyente. Gikuha siya sa usa sa mga quarantine facility na to. Kanya nagpunay paabot in town sa hospital. Kanya ubos na kay ang auto saturation. Nakabsang gid town. Asa siya namatay? Diha mismo sud sa ambulance. Tungod sa padayong pagdaghan sa COVID patients, nagkuwang usab og ambulansya ang dakbayan nga makaserbisyo kay natanggong man sa taas nga oras nga naglinya sa tambalanan. Busa, ilang ipang-recall karon sa EOC ang mga ambulansya sa kabarangayan aron magamit. Gibutyag usab sa opisyal nga napuno na ang mga minteryo publiko nga nimutang sa sentrong bahin sa syudad. Ang duha kasamaang na lang sa bukid ang nahimong kalubngan sa mga mamatay. Dili hinuon makumpirmar ni Tumulak kung tungod kini sa COVID-19. Sa record sa EOC, dulan sa 40 ang kumpirmadong namatay sa COVID-19 sulod lang nining buwan sa Hulyo. Kauban si Cleofer Lomayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City nga usa-usab sa girekomendar nga mapaubos sa MECQ. Niapilar usab ngadto sa IATF nga unta mapabilin ang classification status nga MGCQ. Siluan meron din sa report. Sa suwat nga gipada ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ngadto kang DILG Secretary Eduardo Anio, pinaagi kang Direktor Leocadio Trovela, DILG 7 Director, gitag sa tagsa niini pagbutang ang mga basihan sa hangyo sa mayor nga unta ma-reconsider ang hukom sa IATF nga malakip ang dakbayan sa mga dapit nga gipaubos sa MECQ sugod Agosto 1. Kung basihan ang mga aktibong kaso, makitang mas daghan pa ang mga COVID-19 cases sa Cebu Province ug Cebu City nga pulos gipabilin sa MGCQ. 70% usab sa mga aktibong kaso sa dakbayan pulos asymptomatic. Samtang ang utilization rate sa tulo ka mga hospital sa syudad anaa pa lang sa 58%. Nahandle nito sa una, tinuod na dihay ni saka na to nga kaso atong February, but we still remain into MGCQ. Makapasalig ta ngadto nila nga naswayan nito tong una nga karon makaya ra gyapon ni nato. Nakapatuman man usab ang dakbayan ug mga pamaagi aron kaminosan ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Kini sama sa pagdugang sa mga isolation facility, pag-umol sa Barangay Enforcement Unit nga moimusita niadto mga nakalapas sa health protocol, temporaryong pagpahunong sa mga non-essential mass gatherings ug ang agresibong targeted surveillance testing ug ang paghingusog sa pagpamakuna. Gani sa Section 4 sa Executive Order sa Mayor, nalatid nga himuon ang rekisito sa mga malls ug ubang mga establishmento ang vaccination card sugod Agosto 25. Way laing solusyon nga ato nakita nining atong problema kundi ang vaccine. I hope that the IATF, our regional IATF will reconsider their decision. Dugang pa sa mayor, dili na kaya sa panudlanan sa dakbayan kung mubalik na usab ug pagpanira ang mga patigayon. Hayan kung ipatuman na unya ang MECQ, dili lang maapektuhan ang mga nanrabaho ug ang panginabuhian sa mga taga Lapu-Lapu City ug Mandaue City. Apan lakip na ang mga nagpuyo sa Cebu City ug mga silingang lungsod sama sa Cordova tungod sa ipatuman unyang strict border control. Ang importante sa tanan ang panginabuhian sa atong mga kaigsunan. We cannot afford anymore, the city cannot afford to be under MECQ because we don't have the funds nga may tungod na. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak. Sa padayong pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Cebu, gisugda na usab sa pagtrabaho ang Cebu City Sports Center isip Mega Isolation Center. Ani ang report. Gipadali karon ang pagpatrabaho sa dakbayan Sugbo sa paghimo sa daanan ug mga cubicle sulod sa Cebu City Sports Center. Kini aron dunay magamit dayon kuno galing daghan na mataptan sa COVID ug ma-isolate. Nasayran nga puno-puno na ang mga barangay isolation facility sa dakbayan.
Ilabi na ang mga pasyente nga adunay espesyal nga panginahanglan sama sa buntis. Maka-accommodate og kapin sa 300 ka mga COVID patients ang Mega Isolation Center. Ang kani siya, kani siyang mega isolation, giuna na to ang gym. Kay murag mas dali man mambuhat na to. Unya kita nananghid puta sa DepEd. Sa higayon nga mabuksan na isip Mega Isolation ang Sports Center, gidili na mga kalihukan sa sud. Paspasan yun naman eh. As soon as possible yun na siya. Samtang naagian sa Balitang Bisdak, ang ubang mga hospital sa Dakbayan nga adunay mga ambulansya nga naglinya sa gawas. Una na ang giangkon sa Emergency Operation Center nga napuno-puno na ang mga COVID beds sa mga tambalanan tungod sa nagpadayong pagdagsa sa mga pasyente. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Talisay City Health nitala og dugang 40 ka mga kaso sa COVID-19 sa usa lang ka adlaw og 7 ang natalang patay. Samtang mga senior citizens gihatagan kutubugma nga mopahimo sa single dose vaccine. Adunay live report si Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob. Apan giklaro sa Talisay City Health Officer nga kining 7 ka mga natalang patay niadtong Martes nga nagpositibo sa COVID-19 gipang validate pa. Ang uban niini ang giingong namatay sa mga niaging adlaw pa apan na report niadtong Hulyo 27 lang Martes hinungdan nga nausa kini sa usa lang kalistahan. Sa gipagawas nga talaan sa Talisay City PIO sa July 27, moabot na sa 232 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Human na dugangi og 40. 21 sabang recoveries og 7 ang patay nga nagkinahanglan pang i-validate. Mato ni Dr. Lino Alanzado, nakatala ang ilang buhatan gahapon og kapin pa sa 30 ka mga kaso. Maong iyang hangyo sa katawhan nga likayan unang mga panagtapok kamay usa sa nakitang rason sa paspas nga takod. Ato lang sang likayan ang mga events ng inani, no? Labi na ka ng mga gatherings, mga events sa schools, events sa kanang mga establishment, no? Even parties in the family as much as possible, dili lang sa taon tata mag-celebrate karon. Samtang nipasidaan na ang Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority sa mga pasahero nga posibleng malangay sa ilang biyahe. Kay mo inspeksyon na gyud sila sa mga di pasaro ang sakyanan kung nagsunod ba sa health protocol. Matod pa, mosaka gyud ang mga pulis o traffic enforcers sa mga sakyanan. Tungod kay hugtan na gyud sa pag-monitor kining pag-strikto, pagpatuman sa health protocol sa tanan nga mga di pasahiroan nga musod ug mugikan dinhi sa syudad sa Talisay. Giangko ni Dr. Alanzado nga sagad sa mga severe COVID cases kadto mga wa pa nabakunahan. Mostly are unvaccinated nga na-hospitalized and which exhibit a severe symptoms of COVID. Recently, naka-receive na siya og 1 dose pero positive gihapon siya. Pero at least mild lang ang symptoms. So home quarantine na siya and then ang uban na sa ato ang TTMF sa Lagtang. Nunot niini, kanunay nilang giawhag ang vulnerable sector, ilabi na mga senior citizen nga mo-avail na sa single-dose vaccine sa Johnson & Johnson. Bisan kun wa ka rehistro og mo-walk-in lang, kay ila dayong i-accommodate. Karong adlaw ug ugma, focus ang tulo ka vaccination centers sa paghatag sa single-dose vaccine ug second dose sa Sinovac. Bob, ang Talisay City ang nakabakuna na og kapin sa 1,000 ka mga senior citizens gamit ang single-dose vaccine. Apan, gitugan ini nga wa pa kini katunga sa ilang gitarget. Samtang Bob, ang kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay ang magpaabot sa posibleng kun mamahimong resulta sa gihimo karon nga pakigtigom ni Governor Gwen Garcia sa mga mayor sa kalungsuran ug syudad uban ang kadagkuan sa DOH-7 kun aduna bay dugang mga palisiya nga ipatuman batok sa COVID-19. Bob? Daghang salamat, Marie Dumabok sa imong live report. Midaghan na ang mga gusto magpabakuna sa Mandaue City. Gikonsiderar kini sa syudad kamayong kalambuan kay mas daghan ang gustong maproteksyonan apan dakong hagit sab kini alang kanila. Ang detalye sa report ni Nico Serino.
Nagdugang na lang og tents sa gawa sa Mandaue City Sports Complex gumikan sa kadaghan sa mga tao nga nag-abot-abot. Nabantayan ang pagsugwak sa mga gusto nga magpabakuna, maong hingusgan ang pagpatuman sa mga health protocols. May pipila nga nang hangyo nga mabakunahan apan nabalibaran kay gikinahanglan gyud nga marehistro daan. Karong adlaw, Sinovac ang gipanghatag nga bakuna ug Johnson & Johnson alang sa mga senior citizens. This is a good sign with regards to our education campaign and information campaign nga daghan na gyud ganahan magpabakuna. However, it's also a challenge sa atoa diri sa Vaccine Operation Center ug sa Mandaue City how to maintain social distancing with regards to the influx of our vaccinees. Usa sa nagpabakuna ug malahutayon nga nagpaabot sa iyang turno ang mag 92 years old nga si Lolo Alfonso Vega. Sunod simana ang iyang birthday ug gikonsidera niya nga maayong regalo nga mabakunahan aron maproteksyonan batok sa COVID-19. Gidasig si Lolo sa iyang pamilya nga magpabakuna. Sa mga gusto nga magpabakuna sa Mandaue, giauhag nga magparehistro gyudaan kay dili dawaton kun dili makapresentar sa text message gikan sa Vaccine Operations Center. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Miabot na sa Pilipinas ang Zamboangueñang champion weightlifter nga si Heidelin Diaz, dala ang 11 bulawang medalya sa Pilipinas sa Olympics. Ano ang report? Miabot na si Olympic gold medalist Heidelin Diaz sa Pilipinas gikan sa Tokyo, Japan. Sulob ang bulawang medalya sa iyang pagdaog sa weightlifting competition 55 kg weight category sa Tokyo Olympics 2020. Mainiton siyang gisugat sa pipila ka mga opisyal. Apan una niini sa kuha sa team Heidelin Diaz, ni paabot siya og mensahe sa katawhang Pilipinon. Pebrero sa miaging tuig niadto siya sa Malaysia, apan wa na makauli gumikan sa pandemya, mao nga didto na lang siya nag-training. Hi everyone! After more than a year, uwi na ako sa Pilipinas at excited na ako makita ang family ko at excited na akong ipakita sa inyo ang medalyang nanalo. Napanalunan ko nung isang araw at naipakita na kaya natin mga Pilipino. Miss na miss ko na ang Pilipinas at mahal na mahal ko ang Pilipinas. So I'm really proud to represent Pilipinas. Nag-virtual courtesy call siya kang Presidente Rodrigo Duterte. Hatagan si Heidelin og Presidential Medal of Merit, ang labing taas nga pasidungog sa gobyerno sa individual nga naghatag og dungog sa nasod. Muhatag sab si Duterte og 3 million pesos, gawas sa 10 milyones pesos gikan sa gobyerno. I hope that the years of toil, the years of disappointments, and the years na hindi maganda nangyari in the past, just forget them. You already have the gold. Gold is gold. Dwell solely on your victory together with your family and, of course, with the nation. Mato ni House Majority Leader Martin Romualdez, ilho na karon nga national treasure si Heidelin gumikan sa iyang makasaysayanong kalampusan. Samtang gawas sa 2.5 million pesos nga cash incentive sa Zamboanga City LGU kang Heidelin. Plano sa miini nga pabarugan og marker ang weightlifter champion. Where we will put it, either in the grandstand or whether it's in the Climaco Heroes Park, we hope to realize it for her. Uban ni Clans Gabutin, Chel Valiena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Inahan nga lang bigit sa illegal nga druga sa miangkon nga na-influensyahan na ang mga anak sa iyang bisyo. Samtang 43 ka mga tao, lakip na sa kaminor de edad, nagpositibo sa illegal drugs atol sa lapad nga drug intervention program sa Barangay Calamba ning Dakbayan sa Cebu. Ano ang report?
Sa sulod sa gym sa Barangay Calamba, gitigom kining mga mulupyo nga nahiapil sa listahan sa mga nalampigit sa illegal drugs. Sagol mga lalaki, babay, batanon o mga tiguang nga gipaubos sa profiling dayon sa drug testing. 5 kanila mga batanon nga nagpangidaron sa 12 anyos ngadto na sa 16 anyos. Ang inahan nga si Felma, dili tinuod nga ngalan, apil sa naimbitahan, kinsa miangkon nga mogamit usahay kun librehon siyang mga higala. Di kami sa una kay ayang papa mag-jumping man mi. Oo. Nakita mo kung anak. Hanto ni apil pa sila. Sa merkado kuyong sila. Yang giangkon nga tigamitan usahay og drugas sa mga anak kay naimpluwensyahan sa barkada. Apan mas labaw silang naka-impluwensya sa iyang bana nga mogamit usab nini at tubangan mismo sa ilang mga anak. Ang bana nabilanggo na tungod sa illegal nga drugas. Mga anak anong paggamit og drugas? Ako, di ako mo gamit og drugas, ako galingon. First time ni namo sir nga dunay minor na tulo pa gyud. O kaning tulo ka bata ato gini siyang definitely ato i-refer sa DSWS. Dili na nato siya pwede isagol sa mga dagko kay basin niya mas ma-influence sila. Samtang 65 ka mga tao ang gipabos sa drug test ug 43 ang nagpositibo. Lakip na ang usa ka minor de edad. Sus nanginaot gyud ko nga unta ang katong mga nagsigig padayon muundang na naa ang kosap andam og tagana mo tabang. Apil sa gihimo sa Cebu City Police Office og PDEA ang simultaneous nga pag-serve sa warrant of arrest sa mga nalambigit sa illegal nga drugas. Nakakonfiscate og 296 grams sa tanang search warrant na to with a standard drug price of 2,012,800. Early this morning, mao na resulta sa atong search warrant. Dili lang puro panakop, dili lang puro supply reduction. We also have to intensify our demand reduction operation. Kini problema sa barangay dire sa drugas, much more there is mahayay dos. Kung ato ning kwintahon, pura na ning family enterprise. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Human miluwat og executive order si Mayor Junard Ahong Chan nga naghimo ng rekisito sa vaccination card sa pagsulod sa mga malls o guban pang mga establishmento. Mo average na og 15,000 ka maupunganon ang mabakunahan matag adlaw. Siluan Merondina sa report. Bisan sa kainit sa adlaw, ubay-ubay ang miantos ug linya aron lang makasulod sa City Auditorium. Gani sa kadaghan sa mga tawo ang linya miabot na sa may DMD Mataga Street, habig na sa may spillway. Ang naabta namong anaa sa pinakatumoy sa linya si Genesis Mencias, kinsa nadasig magpabakuna human masayri nga sugod Agosto 25. Himuon ng rekisito ang mga vaccination card sa pagsulod sa mga malls, supermarkets o gubang mga establishmento base sa executive order sa mayor. Amod kung kuhaan gamay, basin. Kung dili mo, hantod diri hantod gabi ngani, wag yapon. Di ko kalahot. Ugma na sad. Miantos usab og linya ang 58 anyos nga si Danilo Tihana, usa ka company driver human makadawat og text message nga karong adlaw ang schedule sa iyang bakuna. Agwantahon lang ni ma'am kay human kay mabalda mas trabaho. Ang pagdagsa sa daghang mga tawo mipalagsik usab sa mga manindahay og tubig, paypay ug pagkaon. Apan lagi, wa na usab mapatuman ang physical distancing. Butang nga angayang bantayan, ilabi na kay gahapong adlaw natala ang 106 ka mga bag-ong kaso. Sa entrance sa City Auditorium, nakapaskin ang pahibaw nga dili tugutang makasulod ang Y-schedule ug walay QR code. Gibutyag ni Attorney James Saison, Deputy Head sa Local Vaccination Operations Center, nga bisan pa man sa pagdagsa sa mga tawo, aduna pay igong supply sa bakuna ang dakbayan. Sa pagkakaron, may 14,000 doses pa sa COVID-19 vaccine ang syudad. Doon namin siguro mga more or less 23,000 but nangkuhaan pa man to kay medyo ni advance man mi this week plan man mi og bakuna onya nang ulos man ta og bakuna sa laing syudad no. So natay mga more or less mabilin mga 14 pero sa usa na sa kuala na siya no sa one brand ang ubang brands na abot na pero wala pa i-go signal sa DOH nga i-release.
Sukad niadtong Lunes, mo-average na og tagapin 5,000 ka mga upunganon ang mabakunahan matag adlaw. Apan kun ugaling ipaubos gayud sa MECQ ang dakbayan, sugod Agosto 1, makapadayon pa bakaha ang ingon niini kaagresibong kampanya sa pagpamakuna sa dakbayan? Di katugot nga ihunong na to ang ato ang vaccination, no? Way laing solusyon nga ato nakita nining atong problema kundi ang vaccine. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Atensyon sa mga taong musod sa dakbayan sa Cebu, ayaw na paghuwat nga maabtan sa curfew, ilabi na kung dili essential ang inyong mga lakaw kay siguradong madakpan kamo. Gipahibaw ni Colonel Josefino Ligan, ang director sa CCPO, nga sugdan na og mga adlaw panakpuna ang tanang mga quarantine violators. Apil sa sitahon ang mga nagsakay ug mga sakyanan nga dili makapakita nga otorisado nga musud sa dakbayan panahon sa alas 10 sa gabi hangtod alas 4 sa kadlaw. Ang lakang pinasubay sa executive order sa syudad isip pagpakgang sa COVID nga mudaghan. Konsensya na lang ninyo nga kamo basig unyay may hinungdan nga mosamot og kasaka ang COVID cases. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipalusot nga di lisensyado maarmas na sakmit sa Philippine Coast Guard sa Eastern Visayas ug sa kapulisan diha sa Pantalan sa Barangay Luok, Northern Samar. Nasakmit ang 36 ka mga M16 rifle o pipila ka mga magazine ini. Ingon man ang tulo ka 45 kalibreng armas. Nakadawat og tahong kapulisan og PCG nga upat ka mga tawo luwan sa gipasakay nga sakyanan sa usa ka roro ang nagdala sa mga high-powered firearms gikan sa Taguig City. Ingong padtong unta sila sa Dato Piang, Maguindanao. Gisuta bakon kinsa ang nagpaluyo sa pagpalusot sa mga high-powered firearms. Mas higpitan pa ang pagmonitor kung natuman ba ang health protocol sa mga pampublikong sakyanan sa siyudad sa Mandawi. Mao kini ang gimando ni Mayor Jonas Cortez atol sa tigom tali sa mga Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team. Gawa sa mga random checkpoints, gusto sa mayor nga mulibot ang mga personnel ug mutan-aw gyud kung natuman ba ang mga lagda. Sa miagi mga adlaw, ubay-ubay nga mga nadakpan sa mga personnel sa team nga milapas kamantuan. Kasagaran sa mga public transportation nang hinubra ang kargang pasahero. Ng checkpoints, no, mag-random checkpoints unya naay mga riders nga mo mag-roving, mo pahunong gyud sa mga public utility vehicles nga ni violate. Nagapas nga nilimabdan sa stop signal, mo'y kasagarang hinungdan sa disgrasya sa kadalanan sa dakbayan sa Tarisay o na holy camp yun. Sama na lang pagdumbol sa tricycle ngadto sa motorsiklo nga nagmotor ni hinay-hinay na o paghunong dihang nakita nga nag-orange na ang signal light. Apan ang nagsunod nga tricycle ni hunat na hinuon palabang nga maong iyang nadumbol ang motor. Samtang nagapas gihapon nga di maabdan sa red signal kining tricycle maong nipakusog og panagan paglabang sa Cebu South Coastal Road. Apan na outbalance na hinuon og nalimbuad. May na lang kay naluwas ra ang driver o ang sakay nini. Samtang kining SUV nga gusto mo overtake sa usa ka delivery van na alanganin na sa lugar, hinungdan nga ginasaghiran na nini ang mga plastic barrier sa may daan sa Bacalso Avenue sa Barangay Tabunok. Mao kani atong latest weather update para karong adlaw nga Huwebes, pitsa 29 sa Hulyo tuig 2021. Southwest monsoon o habagat ang padayong nakaapekto sa tibuok nasod. Ug aduna kitay usa ka shallow low pressure area nga nisiplatan sulod sa Philippine Area of Responsibility. Kaganhinang alas 3 sa kadlawon ang sentro ni ini nahimutang sa gilayong 1,035 kilometers east-northeast sa extreme northern Luzon. Sa karon wala pa kini direktang epekto sa kayutaan sa nasod ug ubos ang posibilidad ni ini nga mahimong usa ka bagyo.
Samtang ang manabiling bahin sa Visayas, lakip ng probinsya sa Cebu, makasinati kita og generally fair weather, init ang panahon nga halos walay mga pag-ulan. Ug mao katong kahimtang sa panahon para karong adlaw, gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas, West sa Mactan, kini si Angelica Orongan. Vaccination site sa dakbayan sa Cebu gidagsa sa mga tao nga gustong magpabakuna. Kinihuman misaka ang kaso sa virus ug gipun-an pa sa anunsyo ni Presidente Duterte nga dili na pagawason ang mga tao nga dili bakunado. Sa vaccine site sa Dalan Alcantara, taas ang linya sa mga tao nga naghuwat nga makasud. Ang uban aduna nay schedule, apan ang uban na masin lang nga babakunahan. Gamit kuno kaayo kini nila sa trabaho ug aron sayon-sayon ra silang makasud sa mga establishmento. Unang higayon kini nga nagdasok ang mga tao sa vaccination site. Sa pagkakaroon, limitado ang bakuna sa dakbayan sa Cebu. Testing lang, may bisig na pwede ba makadikta-dikta ra ba? Kasabot gud ta. Nakasabot gud ta. Pero muhangyo lang pud ta nga wala namang gud sa tay bakuna nga i-inject. Kung inyong pugson bisag musud mo dito sa among vaccination site, unya di nga mo ma-entertain na mo, di mo na mo mabakunahan. Samot na mo masuko na mo. Ipunan pa sa pamahayag sa atong presidente kagabi nga dili pagawson kadtong mga mga bakuna. 43 ka mga parisan ang dungan nga gikasal atol sa gipahigayong kasalan ng bayan sa dakbayan sa Lapu-Lapu kaganihang buntag. Gipahigayon ang kasal sa Birhen sa Regla Parish nga gisaksihan usab sa ilang mga kabanay. Hinuon gilimitahan ang gidaghanon sa mga mitambong sa seremonyas aron masigurong mapatuman gihapon ang physical distancing sud sa simbahan. Mibarog nga ninong ug ninang sa ilang kasal sila si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, First Lady Cindy King Chan ug mga konsehal sa dakbayan. Isip pahalipay sa bagong mga kinasal, libreng lechon, cake ug wedding ring ang gihatag sa lokal nga kagamhanan. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil nang nasa gawas sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Pambi Nalsaro ug maayong hapon mga kapuso.